Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Lingi imong tupad, ingna, matarong ka. Kay kung di gay na siya matarong, pasabot wa na siya kaluwasan. Kay ang kaluwasan ra sa matarong maoy ihatag sa Ginoo. Mao na kinahanglan mahimo tang matarong. Diri sa unang pagbasa, gihisgutan ni San Pablo unsay kinaiyas mga matarong. Highlighted kayo ang pagpugong sa kaugalingon. Kana yung pagpugong sa kaugalingon. Makapugong kas pamalikas, makapugong kas pagpanglibak, matud pang San Pablo, makapugong kas paghubog-hubog, makapugong kas pagpangabit, makapugong kas pagpamakak, makapugong kas pagpangurakot, makapugong kas pagsuyop, pugong yun. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna, pirmi kang makapugong. Ana. Oh, daghan kay dili ka pugong inig pangumpisa lang. Unsa man gid, Father, di man gid nako malikayan, di man gid nako malikayan, di man gid nako mapugnan, makapangasaba gyud ko, makapanglibak gyud ko, makapamakak gyud ko. Unsaon man gyud, di man gyud ko kapugong. Pirmi gid ta ana atong gikondisyon nato atong hunahuna ba nga di gid ta kapugong. Oh na. Di kapugong ang mga batanon sa premarital sex, ang atong mga manag-uyab. Di sad kapugong ang atong mga kaning gitawag natog na ay sexual disorientation, kanang mga effeminate, moingon sa di man gyud kapugong, maibog man gyud kog laki nya, laki sad ko. Ang mga kanisang di aspikas, mga babae, di man gyud ko kapugong, babae man ko pero maglinaki man gyud ko, di man gyud ko kapugong. Ang pari sad ingon, di sad ko kapugong, unsaon, ulitawo man gyud ko. Ana, ang madre sad moingon, dalaga biya sad ko. Abot dayon. Ana. Di kapugong. Og mao ni karon, di kapugong sa pangurakot ang atong gobyerno, matud pa sa survey akong nabati kaganiha, gisulti sa usa sa atong mga vloggers nga mga government officials pod, ang Pilipinas kuno number 5 sa tibuok kalibutan sa corruption. Number 5. Arang-arang na hinuon kay sa una nakadungog ko number 3 man kuno ta. Karon top 10 lang gyapon ta, apil gyapon ta sa top 10. Ug unsa may resulta sa corruption? Kay bao ba mo unsaon pag-determine ang corruption? Kibaw mo? Awa mo kibaw? Tagaan ta mo og gamay lang gyud kayo, simple nga akong basihanan nga naay corruption. Ingon ani ni siya. Basta madato gani ang mga leaders nya mapobre ang katawhan, nangurakot ang mga leaders. Bisag ari sa simbahan o ari sa gobyerno, basta mo asinso gani ng pagkabutang sa mga leaders financially, materially, mo asinso gani na sila. Unya ang mga katawhan nagkalisod, na ay korupsyon diha. Mao na. Kumusta mga atong nasod, ang atong mga leaders, kaning naas gobyerno o niya sa simbahan, ni asinso ha? Kusga. Ni asinso ba kanang ninindot ang balay, ninindot ang sakyanan, mahalo na kay mga isulob, mahalo na kay gamit? In short, sa atong termino, nadato ang mga leaders, na pobre ang mga sakop. Kana nga ay korupsyon diha. Nya unsa may resulta? Dili sila kapugong sa pagpangawkaw. Karon ay tanawan ninyo social media sa side ni sa atong gobyerno ha. Di lang sa ta maghisgot sa side sa simbahan kay ni sikat man sa ning simbahan. Labi na gitong pag-take over ni Pope Francis, daghan kayong gipang suspinso mga pari, mga obispo, hasta cardinal kay napamatud-an nga. Nangurakot og maayo sa simbahan. Ah, equal-equal ra gyud ta. Nya diri sa gobyerno karon, tanawa social media, gahisgot og billion, billion, trillion pagani nga kwartang nangawagtang nga wa gyoy masubay. Nya gasige ra sila focus anang hearing anang porting gamayang amount. Dugay na kay na, pila na na kabuan gasige hearing anang gamay kay amount, pero wa gyud hisguti kani mga gipang reveal nga billion, billion, trillion, trillion nga nangawa nga wa gyoy subay. Mao na eh sign sa korupsyon, dili kapugong. Luoy kaayo, no, ang ato bang mga leaders, murag yung mga batang gagmay. Kana bitang bata nga gamay nga naadik na sad sa sugal, labi na bisyo dias computer ana, di gid na sila kapiyalan. Kanang inyong mga anak kod, kana mga teenager, tanawa, makakita nag kwarta, unsa dayoy buhaton? Kwaon sud bulsa. Basta na kwarta nga tan iglingi-lingi niya, way taw, kuha gina. Ako nalipay ko nga kining ato mga sasing boys dinhi, murag kaduha katulo ng higayon dihay nabilin dihang cellphone, gidaa ngadto sa namo sa opisina kay manlimpyo man na sila dinhi ikabuntag say hapon. Di ay cellphone nako, ah, ka very good. Diha pa sila nakit ang 500 nahog diha, gidangan to. Ambot 500 ba kato, di ba kato 1,000, basta 500 yang gida. Di ay nahibilin, di ay nakita na mo, pader, 500. Ako na na dili ka ni 5,000 nya, 500 ay inyong gihatag. Dili pa diroy ana mga bata ba. Nya subo kay palandongon nga ang mga dagko sad, apil na sad may mga pari, kanang ato mga leaders, piyala na ganig kwarta sama anang budget para sa ato mga kanago mga infrastructures. Butangan na ganig kwarta dinhi sa Pilipinas, ha. Butangan na ganig kwarta ang ilang opisina, labi na gyud bulto kaayo, bilyon-bilyon, kuhaan gid na. Nya unsa may timailhan nga gikuhaan? Kay ang proyekto nga gihimo substandard, substandard. Og maghimog taytayan, malusno ra inig baha. Og maghimog flood control, maha sana madaras baha ang flood control, substandard. Og maghimog karsada, usa lang ka uwan, usa lang kaagis mga sakyanan, naglubak-lubak na, nangaliki na ang mga simento kay wa man sad butangi og pundasyon nga maayo. Mo na lubak-lubak dayon. Patukurog building, usa lang kagamit, duha kagamit, wa na na nagtuo na, nagbitay-bitay na. Di ba? Nya tagaag budget para suga, imbis ang suga tag 500 ra, himuong 5,000. Mao nang doon na tay kaso ana karon anang gitawag nila og katong gi over kuan. Diha pa ganito'y kaso nga akong nadunggan nga kanang silhig ba? Silhig. Malit silag silhig kay para cleaning sa ilang city ba to o lungsod ba to? Nya imbis nga ang silhig kay tag 50 pesos man tingali itong usa ka bugkos. Aga may raman o gipuno, duha raman ka zero. Ingwa maguna dako ag puno gud pa gud, duha ra man ka zero gipuno ana. Nya ni palit og mga almost 500,000 ka silhig. Gidistribute ngadto sa tanang mga para cleaning. Unya, ang presyo gibutangag duha ka zero. Tag 50 nahimong. Sige. Kamo dihay kwenta. Diha pa to'y usa ka lugar nga akong giadtuan. Dugay-dugay na noon eh. Dugay-dugay na, dili ni karon. Ay, nalingaw lang ko ba? Gamisa ko didto, ingon dayon ang kaning gadana ko, "Pader, pakitaon tikag kinamahalan nga dining set." Kanang lamisa ba? Mga popariha ra gud ani katas unona. Ah, sobra lang gamay. Mga 8 or 10 seaters nga lamisa. "Pakitaon tikag lamisa, pader, nga porting nindota." Kay mahal kay ni. Pagtanaw nako, ordinaryo ra magnaong, nindot pa nang ana mo saka ko ana mga balay nga nindot kay mga lamisa. Hibaw kag pilay presyo ani, Father? Ikaw bana-bana ka. Ako jung gipadak-an nako kani na ginis mga kuan, siguro 150,000. Ako, pero akong tanaw gud, mga 50,000 okay na kay to eh. Mahal na ganing 50,000. Insiya 150, Father. Nako, oh, insiya butang ila nag duha ka zero. Mao kuno'y presyo ato. 150,000 ako na gadtong gi blow up pagsulti. Pabutangan pag inyang duha ka zero, mao kuno'y presyo ato. Mao tong na-issue na sadto. Ano na? Mao na gitawag og korupsyon. Ang gamayng gasto himuong dako, pero ang dakong project himuong gamay. I-substandard. Mao na. Way pugong mo na ingon San Pablo, pugong gyud. O kinsa may makapugong? Ang buotang sulugoon. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, ingna gid ninyo ang inyong kaugalingon. Mo na ni ang atong mindset ba? Sulugoon ako, nagtuman lang ko sa akong katungdanan. Ayaw kog pasalamati, ayaw kog tagaig kwarta nga para ako. Kay kani mga ato mga leaders nga mga corrupt, gusto kay sila nga inighuman sa ilang termino makabenepisyo sila. Dili sulugoon ang ilang pagtratar sa ilang kaugalingon. Unsa may ilang pagtratar? Amo. Mga amo sila, mga isog kay sila. Ha, kana lang atong hiring-hiring diha. Ako bisan ako ug ako pay gihiring, simbak ko yung tawag, hiringon ko dito. Eh. Pagka mga isog, singhag, singhag nako kani sila no pagpang-apply ani nila og kana ganing unsa na kanang sa eleksyon, mga buutan kay ni sila. Mangadto gid ni sila ana mga suok-suok, kala pang lamano gyud. Ay, ana niya. Kadto yung mga pobre kay mao gitoy lamanohon ana, pero karon pagka mga isog nila, pagka mga insultador, tan-aw nila sa mga ordinaryong tao, ila naman lang insultuhon, ila naman lang pakauwawan, prisuhon pa gyud. Sipyat makagamay tubag, prisuhon dayon ka. Mao ba na ilang gipanaad sa nahang nang-apply sila isip mga kunuhay kandidato kandidata sa eleksyon? Mao na ilang gisaad nato kitang mga tao nga botari ko ninyo aron pangasab-an ta mo. Mao na ay mo kabalaka mga government officials. Sig inyo sa kong i-misquote, i-misquote lang. Kami sang mga pari, kaming niya sa simbahan, apil na mga pastors, naasad mi batasan parehas inyo. Ug di mi kamaong mupugong sa among kaugalingon, luos lang sad mig pahimos aning ginagmayng kolekta nga gihatag sa mga kabos. Luos lang sad mig padato sa among kaugalingon. Panindot anang among mga sakyanan, pamalit anang mga yuta, pamalit anang mga panghimo anang mga balay nga nindot kaayo tungod lang kay napari na, na obispo na, na kardinal na, dagko na kay mga kwarta. Kontra mangani na sa atong Santo Papa, kontra na sa atong Ginoo, kontra na sa kinabuhi sa mga santos. Muna kitang tanan magbantay taani, luoy kaayo ang atong nasod karon, luoy kaayo. Pearl of the Orient. Elementary pa ko gitudloan nami ana nga kita kuno Pearl of the Orient. Unsay tawag ninyo? Perlas ng silangan. Sinilangan. O silangan. Perlas ng silangan. Silangan. Silinganan. Sinilangan. Silanganan. Ana, silanganan. O sige. Saon lagi ning atong Tagalog nga mura sa perlas pakata. Sa inyong tanaw ang Pilipinas karon perlas na nga iniguan og gamay baha dayon. Nya mga matay pa gyud, perlas pa na. Perlas pa na ang atong utang perti ng dakua, trilyon-trilyon. Perlas pa na nga nangawagtang ang kwartang bilyon-bilyon, trilyon-trilyon. Why subay-subay og hain padong? Perlas pa na. Magpugong ta sa atong kaugalingon, magpakasulugoon ta sa Ginoo ug sa atong isigkatawo. Ako, badlonga ko ninyo. Kumusta man atong parokya? Saman, murag perlas o dili? Ambot lang. Kamo nalay tan-aw. I-fact check. Oh, na aroy oso. Fact checking. Oh, na. Ang mga projects atong gobyerno, gi-fact check sa atong mga calamities nga niagi. Ilhan dayon. Ako sa dinhi, i-fact check sa ko ninyo kung ako bang gigamit ang kolekta o mga donations para sa simbahan o para ba sa akong kaugalingon. Kaming mga pare, mga obispo, i-fact check mi ninyo. Unya kung pananglitan gani og nag-abuso nami, wa nami magpakasulugoon, mura namig mga amo, wan ami mag-atiman sa among community nga gipanaaran nga alagaran, please, ako badlonga intawon ko ninyo. Pahinomdumi ko. O kung masuko ko, ikiha ko. Bitaw. Aron mo tagam ko nga adto na kusprisuhan. Kuyog mis akong gialagaran dito 5 years sa una. May pag mga priso mi oy. Ang angayang prisohon kana mga korap. Dili intawon nang luspad pa intawog panubag dito nya mao pagi prisohon kay perti ng kulbaa. Nya ang mga kurakot wa gi priso-priso. Di ba? Pero don't worry. Matod pa ni Kristo, ang mga sulugoon nga magpahimulos sa ilang kaugalingon inig-abot sa agalon, tagod-taguron sila og silutan sa makalilisang silot. Gilinga imong tupad. Ing di ka katagod-taguron. Di ka katagod-taguron. Oy, tagod-taguron ta naatay umaabot nga motan-aw og mosilot nato, the King of Kings, the Lord of Lords, the Creator, the Judge, but at the same time, the Savior. Og mao nay gipakamatyan ni San Josafat. Mao nay gipakamatyan sa atong mga martyrs sama ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz. Diha sad namatay sa pag-alagad ang atong balaang patron San Vicente Ferrer. Sila si San Roque ug uban pang mga santos. Kita sad unta karon nga mga buhi pa sa lawas, magpakamatay sad ta sa pag-alagad niining maong hari, niining maong Dios nga atong gialagaran ug niining katilingban nga buot luwason sa Ginoo. Gampo ta makaamgo na unta ning atong mga giyawaan nga mga katawhan nga ang Dios mao gyud atong dangpanan. Makakita na unta sila og mobati sa kasakit nga ilang nahatag sa katilingban, labi na dinhi sa ato sa Pilipinas. Dili unta sila magpakabutabungol aning nag-ilaid sa kalisod natong mga katawhan karon.